Ah, birthday din ni mo? Happy birthday. Birthday din mo, Maria? Dili good. Maligo tag sapa ba? Hirara? Bumbay sa tong batya dito. Kay manghugas ko plato. Mama ko. Napok pa kayo. Ikaw ang good dito, good. Ako ang sugot. Hindi lang good malapok ang kayo. Napinarehas na lang ka sa imong mga amiga. Sige, panunggo eh. Panung napok kayo. Clear. Atong uban si Kirara ba maligo tanin sa pa. Sabaan mo to siyang mama. Nangita siyang mama. Mga libay ta nga birthday na ako karon para mauban nato si Kirara ba. Ito, sige. Tara. Hala, Clear. Na si Kirara sa bumba. Gani. Ito taagi Maria para dili ta makitaan siyang mama ba. Tara, tara. Noon sa man na si Kirara, Clear nga. Murag nagbagulbul man. Tama ang siguro na eh. Tunga naman na eh. Kirara! Kirara! Sama naman ito. Uy! Maria! Clear! Kirara, uban ta. Asaman. Maligo ta ninyo sa pa. Ha? Maligo ta ninyo sa pa. Aman si mama diha. Pananggiran ka na mo. Kung saon man dili man ang musugot. Kami bahala. Sugot lagi na ron. Asa naman po si Kirara? Nawala naman po diha sa bomba. Uy, Kirara, nagunsa ka man diha? Aha! Naaday mo duha, ha? Kapit na po ng batya, ma. Nang? Nagunsa mong duha diha? Unsa na po ituyo ninyo? Nang, ayaw good ka suko nang. Birthday ba yan ako ron nang? Ah, birthday din ni mo? Happy birthday. Suko ka nang? Nang, pwede na ako imbitaron si Kirara nang. Lalo na ko sa mong balay nang bakay, mga onmi. Namalit og lechon manok si mama. Lechon manok, imbitaron. Wala man gani niya tumana akong gisugo niya, oh. Ma, puno na ko ma. Ato ko sa birthday ni Maria ma ha? Punada yun na, kay para makaadto ka sa birthday ni Maria. Yes! Salamat nang ha! Birthday mo Maria? Dili good. Maligo tag sapa ba? Uy, kapuya uy. Layo pa Maria? Doon na lang. Huwag man tayo kaunungan na ni ganira magtindinagan. Tara, dito ta, dali. Oh, tuara. Dali na, kayo na natasapa. Mauni akong giingon sa inyo ha. Oh, tanawa, Kirara. Lalong kaayo no. Wow! Dali, maligo na ta. Tanawa ko, Kirara. Oh, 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 Maria, talo mo lang, Maria. Hello! Maria, Kirara na ito yan, ano? Doon na tanin niya. Sige. Ako yung una, ha? Sige. Sige, ako sunod. Maria, sunod. Dali. Gulit, ha? Tuya na to. Tuyay! Ganyan ka lang ito, Gaya. Yay! Ako, birthday ka, Maria ba? Abi na po birthday ni mo karon. Ating ramang gusto na ako kay para makauban ka sa mua. Dili biya na magpauban ng imong mama no. Strikta biya kayo na. Unya, magkasaban ta kay nangabasa man ta. Inyo nang ginato nga nagdula ka dito sa mga bomba. O, kay nabasa ka. O, di ba nakaligo pag sapa? Ah!
kaayo ba, Maria? Oh, di lami king tubig kayo. Uy, Maria, manguli na ta. Kapasig makasapan pang mama ba? Nasan biting pag-anit ko maligo sa taoy. Grabe, pagli mo, Maria, uy. Sige, tara, uli na pa-clear. Init na biyak kaayo ang adlaw. Ni mo uli, ko pag-anit ang sapa. Sige, kaligo dyan na sa salalo mo. Tara, mambak ko ha. Mga pangaraglas naman, manguli na ta. Sige, dali no. Ginakan kasapan tong mama do. Tara, uli na ta. Dali na. Uli na ta. Tara.